Gipasigarbo sa tribong Bagobo Tagabawa ang ilang mga ginatanom nga kape nga nahimutang sa sitio Basak sa barangay Tibolo sa Santa Cruz, Davao del Sur. Atol sa pagbisita sa news team niadtong adlong Domingo sa mga lugar, gipakita sa mga tribo ang ilang plantasyon sa kape nga robusta. Ingon man ang pagproseso sa paghimo niini. Mga kabrigada, gawas sa tsansa nga makita ang proseso sa paghimo og kape dinhi sa barangay Tibolo sa Santa Cruz, Davao del Sur, aduna usab kita nga tsansa nga makita ang kamabulukon sa kultura sa mga tribong Bagobo Tagabawa. Ang mga kape ginakumpra na sa mga coffee shop sa Davao City, butang nga nakatabang sa ilang panginabuhian. Sumala pa ni Jersery Antique, ang marketing manager sa Tibolo Farmers Workers Association, sukad sa pagsugod silang asosasyon tuig 2017. Ana-ana sa 248 ka mga miyembro sila sa kasamtangan. Daghan siyang natabangan. Unang-una, sir, nakahatag siyang trabaho sa mga member nga women. So, during harvest season, ang trabaho nila magpili og pressed cherry. Sa karon, mapasalamaton sila sa tabang nga ginahatag sa gobyerno. Kini aron mas mapalambo pa ang ilang produksyon. Ilabi na karon nga indiman ang kape sa lokal nga merkado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority.